Radio Kampana Live Report. Aga pagampo sa Santos nga Rosario, matag adlaw angay nga puy-an sa mabatuod, kaya gahom sa Santos nga Rosario wala sa Rosariohan kundi anaa sa pagampo. Kini aga gipahinumdum sa Vicario General sa Archdiocese sa Ausamis, Monsignor Maximino Narogier, ato sa Santos nga Bisa sa kasulugan sa kabistahan sa Santos nga Rosario sa makalibre Alto Lupisay na Misamis Occidental, uban sa mga kapariyan o sa mismong Padre Cora sa makalibre nga si Reverend Father Danilo Dani Rodinas, nga din sumapa mismo ni Monsignor Naron nga espesyal usab ang maong adlaw tungkol kay giniklara kini ni Papa Francisco nga adlaw sa pag-ampo pagpuasa alang sa kalinawa. Giapasabot ni Monsignor Naron nga ang gahom sa Dios sa diha pinaagi usab sa pag-ampo sa Santos nga Rosario, wala usab sa Rosariohan kundi anaas pag-ampo. Kay may mga matuod nga magpa-blessing lamang sa Rosariohan, ginasul-ob og wala nag-ampo. May uman usab nagpa-blessing sa Rosariohan, kaingo lamang kimutang sa masakinan. Diin ang kadaugan sa Santos nga Rosario, wala lamang sa paghawin sa Rosariohan, kundi diya mismo sa pag-ampo ang kadaugan, diyang giampo. Gilitok ka ang misteryo sa Ginoo nga nalambigit sa mga Birhen Maria, o di nilamang igo ang pagpa-blessing sa Rosariohan, kundi ilitok o mag-ampo sa Santos nga Rosario. Duga pa ni Monsignor Naron nga paglitok ka sa Santos nga Rosario, litokon nga kinasingkasing kay ko na higugma sa Santos nga Rosario, diliman kapuyon sa paglitoka sa pagsubli-subli kay sa Santos nga Rosario, naman na dili ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo ang amahan namo, o dili lamang sa panahon sa Oktubre hibuon ang Santos nga Rosario sa paglitok dili, kundi mahimong kabahin sa matag adlaw nga kinabuhi. Kay ang gamhanan nga pag-ampo nga nagtawag sa panabang sa mahal nga Birhen Maria ang Santos nga Rosario, kay dili man gyud mo balibad ang mahal nga Birhen Maria sa mga nagsangpit o nagpatabang gariya o nagsangpit nga tabangan sa pagpaningkamot nga mabuutan o babalaan. Giyatag nga rosabog pagpasabot ni Monsignor Naron ang mubong kasaysayan sa kasaulugan sa Santos nga Rosario, nga nagsugod sa diyang giusa ni Papa Pio IV ang iyang mga katawhan ni atong 1571 ang katilingban sa Europa sa paghatag o pagsulbad sa gingong pagkabahin-bahin. Kung ang magkabahin-bahin na huyang apan nagpinaagi sa pagpaningkamot sa maong ni Papa Pio IV, pinaagi sa paghatag dini o pag-ampo sa Santos nga Rosario na hiusa ang katawhan. O nabugda ang grupong Holy League aron dipinsahan ang pagka-Kristiyano aron manikayan nga magkasulod sa Roma ang grupo sa gingong mga Ottoman Turks. O sa wala pa na itabo adlaw sa gubat, mismo si Papa Pio IV naghangyo sa mga Kristiyano sa tibuok Europa nga mag-ampo sa Santos nga Rosario tungod kay ila nakita nga takilin ang puwersa nini apan. Pinaagi sa maong nga pag-ampo ang kusog gahangin mga balon bihampak sa barko sa Ottoman, o nakasungasong ang barko sa Holy League, o gituan nga dakong tabang ang pag-ampo sa Santos nga Rosario, kaya mahal nga Birhen Maria ang bitabang nila nantong higayuna, pinaagi sa maong mga balod o hangin nga mihampak sa mga barko sa Ottoman. Niyanto kining Oktubre 7, 1571, o napildi ang mga Ottoman o pinaagi sa kahuyangon, gipadayag ang gahom sa Dios, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, o giklara na niya ito ngayon na ang unang Domingo nga Our Lady of Victory. Tungo sa pagdaog sa gubat o sa paglingkod usab ni Papa Pio IX, giilisan na kini ang paghandom sa fiesta sa Santos nga Rosario, gibalik kini sa orihinal nga Oktubre 7. Ani ang tibig kamay payag mismo ni Monsignor Maximino Naron Jr., Vicario General sa Archdiocese sa Ausamis sa kapistahan sa Our Lady of Holy Rosary diha sa parokya sa makalibre Alto Lupisay na Misamis Occidental. Ang kadaugan wala lamang sa paghawid sa Rosario. Ang kadaugan sa dihang giampo ang balaan na Rosario. Giampo. Sa ito pa, gilitok kining mga misteryo sa Ginoo nga naglimbigit mahal nga Birhen dinhi. Busa ang gahom wala ra diri. Diniigo nang magpa-blessing og Rosariohan. Kinalang ato ginang gamiton, ato nang litokon. Unya sa tantong litok balik-balik sa pag-ampo. Mauban yung rog, sumuha ka na kadalay, sumuha kayo.
Santa Maria na yung po may wapakimuman ang Santa Maria maghimaya sa mga po abali po no? Labi na ka sa mga patay so hindi kadugayang apo kay murag ang uban kay di na mo mabati mahimong munutunos apil ang manalaptan nakatulog ba sana asan ako tapos po na ko gamitin din na to, ha ang pag-ampo rin eh o sa pag, di ba kung nahigog mata, di magyutaka po yun sa pagsubli-subli o glitok, gihigog ma ko ikaw. Di mataka po yun sa pagsubli-subli o himog maayo, alang sa itong gihigog ma. Mausap ni kung nahigog mata sa Diyos, diha sa mahal nga Birhen, di yutaka po yun sa pagsubli-subli sa paglitok, sa pag-ampo nga gilitok sa arkanghel ni Isabel o sa daghang mga balaan, diha sa kasaysayan o sugilanon, sa atong simbahan. May payag mismo ni Monsignor Maximino Naron Jr. Vicario General sa Archdiocese of Zabis sa Kapistahan sa Our Lady of Holy Rosary diha sa Parokya sa Makalibre Alto Lupisayda, Bisabis Occidental. Samtang sa kabahin usab ni Reverend Father Danny Rodinas aga mismo nga Padre Cora sa Parokya sa Our Lady of Holy Rosary sa Makalibre Alto Lupisayda giapadayag dili ang iyang kalipay sa kasaulugan sa Santos nga Rosario ang Our Lady of Holy Rosary o gipasalamatan din ang tanan ng mga matuod nga disuporta kanunay sa parokya. Bisan sa kagamay sa mga parokya o ganaak ni ibabaw nga bahin sa kabukiran apan anaag yun ang suporta sa mga katawahan din ilabida sa mga matuod o giman sa simbahan na pinag-usap ng Archbishop Martin Sarmento Mawa di Diyos sa mga kabarihan na gitabangan ngayon ang parokya aron nga mohimo sa paglambo o pagpadako pa diya mismo alang utungod sa katawahan. Diin ang katawhan inimong parokya inubanan sa atong arsobispo Archbishop Martin Humuwad nga aming abli niining maong parokya aron mamahimo gayod nga parokya unang parokya nga giablihan ni Archbishop aron kini sination sa katawhan ang gugma sa Dios ilabi na gayod sa ato ang pagpangama sa atong mahal nga patrona ang Birhen sa Rosario. Ikaunom kini nga pagsaulog, tuig, ikaunom nga tuig nga pagsaulog sa piyesta diin ang katawhan sa kanunay nagaampo sa Ginoo labi na gyud ang kahiusahan, ang kalinaw, ang panagdaitay, ang panaghigugmaay nga makabot diha sa matag usa. Diin kining maong parokya although upland barangay apan padayon gihapon nga nanginhanglan ilabi na gyud sa pagpalambo sa pagtuo. Usa mapasalamaton kayo ko isip unang kura paroko nining maong parokya diha sa Ginoo sa iyahang paghatag opportunity pinaagi ni Archbishop aron mamahimo akong unang kura paroko nining maong parokya ug inubanan usab sa panabang sa mahal nga Birhen sa Rosario din mausab ako ang gihimong kalig-on sa pagpadayon o pagmugna o pagbuhat pagyod sa angay nga pagabuhaton nining maong lokal nga simbahan nining maong parokya dinis sa sakop sa Archdiocese sa Usamis sa tanan akong panghinaot nga pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa iyahang pangama labi na sa iyang padayon nga paghigugma isip iyang mga anak nga ang katawhan magpadayon sa panaghiusa paliwala sa politika nga atong nasinati apan ang Diyos sa kanunay maghiusa ka na ito. Yung mismo ni Father Danny Rodinas ang Padre Coras Parokya sa Makalibre Alto Lupisayda, Bisabis Occidental. Alang sa DXD7 Radio Campana, Radio Sima, Domineo So Manuel Rodkino Jr. Danang sa Dakbeada. Radio Campana Live Report.